Igsuon sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, hukman gayud sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi sumala sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kung nagbuhat kita og maayo, hukman kana sa Dios. Kung nagbuhat usab kita og dautan, hukman usab kana sa Dios. Roma 2 versikulo 6. Kay hukman sa Dios ang matag tawo sumala sa iyang mga buhat. Mao ka na igsuon nga samtang may kinabuhi pa ikaw, samtang aniya ka pa sa kalibutan, pagpahimuot kanunay sa Dios. Pag kinabuhi sa kanunay nga makapahimuot ka sa Dios. Tungod kay ang tao nga nagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios, maninguha gayud kana siya nga ang Dios mahimuot kaniya. Maninguha gayud na siya nga ang Ginoo mahimuot sa iyang mga buhat dinhi sa kalibutan. Ug maninguha gayud siya pagkabot sa kinabuhing walay katapusan. Maong igsoon ayaw na pagbuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Dios, kun dili paninguha nga ang Dios mahimuot kanimo. Paninguha sa imong pagtuo ug sa imong pag-alagad nga ang Dios mahimuot kanimo. Tungod kay ang Dios muganti ug muhukom gayud sa tao sa angay kaniya. Amen. God bless sa tanan.